Guys, akong anak guys, mukhaon na siya sa kininhasan. Oh. Nara, unsa man na inday? Imong sudan. Unsa man na? Oh, inanion guys pag kuan, oh, pag kuhit oh. Na tanawa. Ako ni. Oh, kuhito na siya oh. Ako ni guys, nagkaon. Nara. Ako tabangan og kuhit guys be. Oh, ana oh. Tudluan man agad. Ha? Tudluan. Be kuhita ko no be. Anaon. Daro. Anaon na. Oh, inanion ni siya guys. Lagi na na mo daan na. Oh, ana dira di tunga-tunga ba di Oh, dira. Kani oh. Oh, Uslokon diri oh. Nara. Oh. Oh. Na oh, nara, tunga-tunga oh. Nara guys, lami kayo. Unsay nga ana? Sihi. Kaon ka? Si, muna yung sudan niya guys oh. Ano ko? Kana. Kapis ako guys. Oh, taong very big. Dagko nga taong. Sundaan. Oh, nara. Na, bakuha og ito nga no. Lami kayo no? Men, ang manguha ta na ugma. Mm. Isura gyud ko dito.